Adi in my life nga naninda kay nagdahom nga maharuhay ang pamuyo. Abi na lang gid sa mga tao guys ug daghang tagwarta kay kumuna nindata. Wala sila kabalo nga ruling-ruling ra gayud ang ato ang halin sa atong tindahan. So akong ipakita na pod ninyo guys ang update sa atong life for today. So for today's video day guys kay naami ani sa New City Hall diri sa Tagum City. So nagunsa mi diri kay nag-renew mi sa among permit. So kinaaya gid sa Pinoy guys no. So Pinoy gid kaayo nga dili mo lihok og dili jud mag last day or dili mag due date. Kung sa utang pa dili mo bayad og dili mag due date. So kung sa renew pod dili pod mag-renew kung dili na pod ang last day. So nagtuog gid pod ko nga mao ni ang last day guys sa pag-renew apan pag-abot na mo diri sa City Hall arang kadagan sa mga tao. So winga na kadagan ng tao guys no murag amigas. So dili pa man tana mi tantong udto kaayo nga naabot diri pero pag-abot na mo taas na kayo ang among number. So ang ako ang number nga nakuha kay 189. So dili gud pareha sa una no, dili pareha sa last year nga paspas ang ibog sa number. So ang karon grabe ka hinay. So perting hinaya gyud kay unsa nang orasa pero pila pa lang ang ilahang na-cater. So basin grabe gud kaayo ka daghan bisag sa isa lang ka person daghan kayo ang iyang gibitbit kay kasagaran sa uban bookkeeper. So kuan gud kanang kinaiyang Pinoy gud kaayo kay kung dili maglas dili pod mo lihok. So wala ko kabalo nga nag-extend dai sila hangtod January 30. Dili dai hangtod January 28 ang renew and then ang payment until January 30 nga walay penalty. So pag mag February na mo so naa na mo'y penalty. So magkuan na lang jud mo no, dili na lang jud mo magkuan sana kanang ayaw na lang jud mo pag-expect nga wala mo'y penalty kay naa jud penalty pag maabot na mo February kay January ra gid na siya taman. Parehas ako sa una nga nag-renew ko February na so naka-penalty jud ko kay since January lang man gid nga bulan ang ting renew sa permit. So grabe jud kahinay ang ibo guys kay nakagasto jud mig paniudto so nakapalit jud mig paniudto no. So mayo na lang gani kay na ang ako ang partner so nagpalit ang taon siya paniudto and then ito na mi sa gawas na niudto. And then nagpaabot na lang po siya sa gawas ug naabtan jud in taon may gabiing dako. So mao ni guys gabi na kayo ni siya guys alas 6 na sa gabi. Apan nagpaabot lang gud mi kay naa naman gud mi diri kay mag-out ang mga trabahante sa City Hall kay 8 na sa gabi. So mao nang ang ako ang number kay dul-dul naman lang gyud ako na lang gipaabot. So nakita man gyud mi pero wala na human balik gihapon mi pagkaugma. So nahimong duha ka adlaw ang pag-renew gyud.